Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa mana na kataya sisigami sa giya halo-halo abang tumayo na miya giya halo-halo kami minatikiran napag-interview na ang sila sa giya kapugi-pugi pero Piolo Pascual na Budalya o anta ka madiskarte sa kanibong talya na iman to na interview ta ng girano mana na ay interview ta na siya po kas kanan panuklok san tanong si wah ang ipinayaw tanong sa gito halo-halo. Pag-isagar ka o ba 5 piyaon. Anito mo nakasagiya 2. Ito muna lang tama diskarte, buntalian nas ka. Yan gitu. Asak mo ni bundalian. Api lo pas labi ka nabasikat. Api walami kasikat to. Ito pat ko. To. Yan nagyo si pagaritan wa apo. Wah. Na naiman to na miyas magi apo na milay tanop man sa kabila antay ma-interview tanong. Assalamualaikum. Hey. Pagari tanong Mox Bunal. Una binan. Sorry, aga di ta po makabasal lagi na tubig ta si Mox Bunal. Wah. Men obo sa kaya lapi. Ayun no. Ya karang-irang ito bisege sa personal wah. Hindi pa kayo ka. Ano pa kay sir ka? Tunon. Gina adna miya kay sir. Anto na pa kay sir ka na kita 2 na pumimili kaon. Pa kay sir na andi piling ka sa kita 2. Ato muna ka na yuta liter B. Letter B, kita bundalan. Subuntal ka. Ayun no. Nasama no to na imang mga katakaw sa puso nagi madiskarte abundalak po. Kadwan no to. Apa ka din man samur karangan din. Pagiling mo ko Aga pa kay biya kapas. Na, yun tayo mga pagaring ko. Man to man ha, mga ilay tanop man sa isa pa pag-isin tanop sa kita pa kay sir. Wah, ame ka na kumukontraon. Wah, you know. Man to ki Irox, pagari ko Irox na pag-interview na kan sa gito ning interview ang kay Apo ago siya kita Mox Bunal. Dua tima na pumimili na ka. Na kailangan na mapili ka na sumapiyaon. Sama no to, pumili ako sa ito duho. Buo po ako ibarat na may bukod na diskarte yan no. Nanada barat ako, doon na baliwag buo po, may kuda diskarte. Mata, na. Sama na to na, anti miya pili ka ro sa ita do. Mas mapiya, lagi di ka sa itsura na madiskarte. Tawa na to na, miya tabang mano katalog no to. Adna pa kay siran. Pili na ka na kita 2. Mas map kubube na sa giguta madiskarte. Kaya mabudala ka na pagariak na nabapedo option sa gear kiwa marawi. Na makikilala ko ron. Ay paano pa ta ka? Mangungoto. Oh, sama na to na kapatid. Oh. Ani pilin ka ro sa kita 2 na ino to kita kapili ka. Tama no to idol na siya kung sa giyang otoy kadua. Sa Kadua kadua. buntal ka madiskarte. Ako to. Sama na to na ikalimad. Batap man sirat eh. Anak ko to sarating agiti mapya map. Agi ang otak ka pupugi-pugi. Na niya kwad na basaw mga andeng ataw. So kataid na perunot. Ako to. Agi ang otak madiskarte nakapupkutin yan, nakapapakapi diskarte niyan. Ama nakapapakaulaw na diyon napamakabot na kapangawyan. Wayo. Ka umadiskarte ka na miya katamok ka. Natapos nagpakaya piki-biki bilo ka. Na namiya katay daga mama. Na nandikialawan na ka si Piolo Pascual. Why na na pamuntusan yan na benda magatos ka porsyento napakaduwi ka madiskarte ka. Goto. Gitu. Gitu. Rutan ako madiskarte. Kita na madiskarte mga ka-person. You know. Iman to kay Aksi. Namiya umakat ka. Pag interview nan sa kasama na namiya release sa kansiran. Nas kabuk man dakan manag agi tunay sumbag ka sa kita 2. So pakay siya kasi ako po imili ko matay dugo so kuano. Na so nen siya ko masusuramik ko mga lagi da sa bundal. Uway. Siya tan to. Uway ka so kabaso mga long sa tunay mamatay din ka amay ka di ka pagkakan. Practical man to, bulaboro sa mga bayo. Prili ako niyo, buna ka ripasan na kano sa ano. Yagi na, pag ang gunay ni kong mga bay, ayad pagilin niya ng umama. Umaran tanong sa kapangilay sa matay. Okay,
Na mas mapaya pa naduduno so telote manarya. Uy, Uy. kita teluti man. Matay. Matay. Pasangi kang gelebek. Uy. Malay gugu ko karuman yan. Iya, Gitu. number one na, number one. Gina ni di pamangilay ko. Ako so, ikapat so, baraman. Na time din, na single ka sama na ya. Ano Ate sa- ako di Sama na na tingin ako. Tutulog ko at akan no. Nagito bi Ana, salamat lagi pagari ko aksi. Sama no to na miyaganap na ikanam. Man to napakantano silang sa halo-halo. Talagang mainit na yan. Kalangon siya sa kanimya piliran. Wah, di na minili kay Piolo. Di lamang ako sa manaya kay Piolo. Wah, you know. Nagito, salay kong.